Hello? Hello, girl! Oy! Laila girl! Nanawag man! Oo, kay taod-taod naman kita wa magkita, no? Na, saon man ato ini nga. Di naman parehas ka ni Adtong. Sawa patay kabilinggan. Ay, mao lagi. Pero, uy, magbadin sa tagpanagsa. O kung gusto ka, og maari ako sa bahay. Maayo kay ako ng usa dire. Uy, si Carlos di ay. Si Carlos? Basta ingon aron nga weekend, aw. Tuagi na sa complex, sige pilian ng inilog og biya. O sige mataod-taoran kag pauli, nga naman. Ikaw kamaliban din parehir na si Tart. Asa man mo? Sa ilar kong ipuyan. Bantay bitaw og unsa na sa lakawa ha? Lagi, dako manggod siya daog sa atong manok. Oh, isabot siya nako dali. Kung asa o kanus amo dayo og laing dapit. Manung og tari sa laing dapit. Oo, kaya naaman diha ang dakong kwarta. Kung mamuno ning atong nga inikta dito sa laing dapit, sigurado gyud nga usog ang atong halin sa gipang-breeding natong mga manok igtatari diha sa atong farm. Maubay? Lagi, ayaw ka balaka. Mapadagong Jamie o 20,000 para nimo. Tinuod? Ay, salamat kay makapahuway ni cute ko. Ma'am Nina? Jimmy, niya na di ikay. Taon-taon naman ko din ni ma'am. Wala ko musuod kay doon mga bisita. Mau ba? Ma'am? Diarang ipadala na share ma'am mo? Ambi, salamat si... Ma'am? Kasukaon ka? Oo, medyo... Ubay-ubay mo ko na ako. Nainom nga rin doon. Mau di ay. Kaya ka na na ma'am. Mau lagi. Ma'am? Jimmy, pagunita ko. Ha? Sige. Gunit lang ma'am. Kung nalipong eh. Usa man. Aga kung di ka paingon sa suod ma'am. Sige, palihog lang, Jim. Linggo lang na rin sa may supa ha. Okay. Jimmy, ayaw ko pasagdi. Ma'am. Hindi ka pasagdan. Relax lang ha. Eh, magkukong tubig init. Yun man, labakara. Ayaw pagtugay. Di lagi ma'am. Kadito kay ko. Relax lang. Sige ha. Diha ka na. Ay, nindot. Marag na relax kit ko. Okay na ma'am. Ayaw na pa ko ng Jim. Kung pwede, i-apil na lang ang tibuok na kong lawas. Ihubol niya kisulog ang ipapaw. I-apil palihog ang akong likod, Jim. Ha? Sige na, please. Ma'am. Akong iapil yung mong likod. Kanya. Di ang dapit. Jimmy. Ma'am. Ma'am Nina, sorry ha. Huwag na ako kapog ni akong kaugalingon. Ayaw na ko na wanaan.
Parehas na nga wa makapugong sa tong kaugalingon. Ipalihog ko doon wala na akong shorts ug panty, be. Oh, okay mo. Oh, diyan ako. Salamat. Ikaw pag-ilis na sad. Nagbagong pa maghihapon ng imong binugha, oy. Ha? Kondisyon na ana, oy. Nindot man kang kaay kang tamo niyan. Ay, nabuang. Ha? Kondisyon na ana, oy. Nindot man kayo ng tamoy-tamo yan. Carlos. Hey, sweetheart. Buntag na. Hoy. Carlos. Sweetheart, ano ba? Hapit na ko malate. Magpahatod ko ni mo sa opisina. Katukot naman ko, sweetheart. Kumahin mo. Si Jimmy lang sa hatod ni mo. Dukat pa kayo. Ha? Si Jimmy? Oo, si Jimmy. Kasaliga naman ha. Makamao naman ang drive. Mao ba? Wala magkabago si Sir Jimmy, ma'am. Wow, pero okay ra. Niaman ka? Oo. Di naman di ko pirmi, ma'am. Di man di ka pasangdan. Sure ka? Sure na sure, ma'am. Magalit ka pasang din gabi. Nag-enjoy man sad ka. Parehas na. Parehas mo lang. Pero hoy, ayaw pagkumpiyansa ha. Og labaw nga ayaw ipanapi ang hitabo nato. Di yun na naman hitabo, ma'am. Tapos sila pala kung Sir Carlos. Patay ko. Maayo ka, girl. Kay nakatuog din kapag abot ni mo diya sa inyo. Pero ako, ay, nagdigwa-digwa pa. Unsa? Boing? Ay, mayon tag imong mababaan, girl. Ayan, nabirahan sa Deka Carl gabi eh. Ay? Wa, oy. Ay, hinhubog man sa tingali tong kanahan gabi eh. Kay gi-invite masag kuno siya sa among kumpare. Aw, layo ra di kay tinuod ang akong giingon nga maptos ka. Layo ra gyud. Amat lang ka. Ano nagambot ka man? Karuhan na oy. Girl. Oo niya na ha. Niya ang among supervisor. Mutawag rin niya ako ni mong usab. Okay? Bayer. Hello? Hello, Nina girl. Oh, girl. Mayet. Basta naman ka? Okay ra ko girl. Ikaw? Okay, reset ko. Mayo noon. Onya, kanis aman ta mag-usap. Kamura si Laila nga akong aktuin. Mag-mall na sa taas, sunod. Pero, di ta magtakay, uy. Nga naman. Gikasabaan ka sa mong bana? Ay, wa inuod ko kasabi. Pero, wa ko tingge. Mo pa? Onya ikaw, mura man kuno ka, mapdos. Igwa man kuno ka. Pagdayon na mong biya, kung ay di ma'am. Ma'am? Jimmy. Ma'am, yun na. Jimmy. Ikaw sana. Hubuasan niya. Saman, oy. Di man tingali ko pa kanaukon ini. Lahiya di ining binunggas batanon, oy. Wala magdunay sima. Ha? Magkawili